pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning adblihan sugdan sa mga pagpasalamat, mga pagdaig sa pagkamaayo sa Dios sa atong matag kinabuhi. Magambot Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga maoy nagtubag, naghatag sa among gipangayo. Padayon ka o Dios nga naminaw kanamo ug nag-amuma sa tanan nga among mga gikinahanglan. Sa tanan nimo magkatawhan, wala nimo hikawi sa imong mga tubag. Wala nimo hikawi sa imong mga pagatiman. Nagmalampuson kami amahan tungod sa imong pagtubag sa among mga hangyo kanina. Salamat o Dios kadawgag kalampusag panalangin nga among naangkon sa tibok adlaw gikan sa among pagbangon hangtod ining taknaa. Hangtod niya usab kami magkahiusa sa pagpaminaw sa imong pulong. Padayon mo kami iblas sa imong mga mensahe. Padayon mo kami nga pahinumduman ug tudluan sa angay namong masabtan. Dasiga kami sa pagkinabuhi nini. We declare blessing amahan sa matagusan namo kinabuhi. In Jesus name. Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanimo ug kanako ug kanatong tanan. Diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Mayong pagpaminaw ni Nars Buyan, Sister Susana Pablio, Kylie Jan, mayong pagpaminaw. Sister Sassy Conde, mayong pagpaminaw ni Kylie Jan. Good evening, Pastor Gideon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios. Nga to orong hiskutan mga kigsuonan kung unsay buot ipasabot aning pulong dili na karon panahon sa pagbugas, kundi panahon na karon sa pag-ani. Atong igsuon ni request ini mga igsuon ini mao mensahe nga naaron sa Bacolod or Iloilo pato ilaha. Ilongga man siya mga igsuon niya ihangi pangayo nga unsa man day buti pasabot aning pulong dili na kunoron panahon sa pagpugas, panahon na gyud kunoron sa pag-ani. Mao ni atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa atong panaguban. Diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tuyog nato mga kaigsuonan ang ato ang mga listeners sa ato ang FM Station 11.3. Mayong gabi, may pagpaminaw sa nakaabli na sa inyong mga transistor radio sa 11.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong pakiguban, unya pwede ra gyud mo mga kaigsuonan nga mohatod og mga mensahe pinaagi diri sa ato ang live. Kung naminaw mo sa ato ang FM station diha sa inyong pag-abli sa transistor radio, pwede ra gyud ninyong bisitahon ang ato ang Facebook Live. I-search lang sa imong Facebook account o kung kinsa tong dunay Facebook account diha sa inyo i-search ang ato ang programa. I-type lang diha sa imong cellphone ang pulong mo kinabuhi ko. Unya makahimo na ka og paghatod og mga mensahe o pag-request og mga awit, makalangit nga gusto nimong madunggan diri sa atong panaguban. Mayong gabi, may pagiguban, no?
Mayong gabi may pagiguban ni Maria Helen Hamil Ngoho. Mayong gabi pastor. Og maayo nga pagiguban ni Ilsa de Villeres at LB og sa mga de Villeres family mayong gabi. Mayong gabi ni Edeline si Libyo. Mayong gabi Pastor Gideon. To God be all the glory. God bless you and your family. Circle Pastor Gideon. Also to your to our brothers and sister in Christ. Aninduta no. Mayong gabi ni Genesis Sayon. Good evening Pastor uban sa imong pamilya. Request awit makalangit Pastor. Murag dili ko ka patukar ani. Mayong gabi ni Pili Impes. Mayong gabi sa tanan. Si Marian Castinar o Costinar. Maayong gabi Pastor. Request kanta kinsa man lang ko. Salamat Pastor. Ako ning pangitaon diri kining imong awit nga request diri sa atong panag-uban kinsa man lang ko. Musayaw-sayaw ta, sayaw away tihik-tihik. Musayaw sa kalipay, magsayaw. Tong tagaan mga kaigsonan ang awit nga gi-request diri kinsa man lang ko diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagiguban ug happy watching, happy listening ni Nars Buyan. Maayong gabi Pastor Gideon, kumusta? Maayo kay sayo ka nakalive Pastor, pasensya wala pa ko ka PM kay miingon ra ba ko nimo nga na ako i-PM. Okay ra gyud kay Sister Nars Buyan. Sayo ko live mga kaigsonan kay isayo po ko og panihapon. Pero human sa ato ang programa musnak lang kong gamay lang. Si Pastor Carmen Mahilong Bantigi, maayong bag-ong gabi Pastor ug malipayong pagpaminaw niining sayo nga kagabion. Maminaw na usab ta sa mga mensahe sa atong buhing Dios. Sister Susana Pablio, good evening Pastor Gideon, Pastor Russell ug sa tanang naminaw ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta Pastor? Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na punta sa tinud-anay nga mensahe sa Ginoo. Mayong gabi magpagpaminaw ni GPC Santiago. Dalaygon ng Ginoo Pastor, nalipay ko kay nag-live na punta. Good evening kanatong tanan mga igsuon. Salamat Pastor Gideon. Si Nini Bayarkal Manila, maayong gabi Pastor. Salamat kay nakaapas ko sa oras sa imong live. Makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. God bless watching from Mantalongon for Square Gospel Church. Ako mong gidasig mga kaigsonan sa pag-share sa atong programa. Inyo ning i-share sa inyong mga kaila o kaha sa inyong Facebook account. O ang Dios nga nagtan-aw sa imong gihimo, i-bless gayud kaniya. Pinaagi sa imong hamiling dugo, ikaw, Jesus. Mayong gabi salamat kaayo sa pag-share ni Sister Susana o ni GPC Santiago sa atong programa. I declare blessing sa tanan ninyong gihimo pag-abag sa ato ang buluhaton sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Oras sa atong programa alas 6:32 na sa kahaponon o sayo sa kagabi. Doon na mo'y mga pangutana mga kaigsonan, pwede ra gyud ninyong ipaabot dire. Kung sa may mga pangutana nga gusto ninyong masayran, ipaabot ra gyud na sa itong programa o kaha message sa ato ang account Gideon Candelario. Mayong gabi ni Mariam Costinar. Pastor, salamat nga gitugtog jud nimo akong request. Okay. Tagaan na itong pagtagad tungod kay nauna gyud kag request. Mayong gabi ni Welda Prospero. Good evening Pastor and to all listeners. Joel Corisima. Mayong gabi Pastor Gideon watching from Gango, Osami City. Carmen Mahilong, pwede mo request kanta makalangit samtang may gininhawa. Daghang salamat. Ikaw, Jesus, talaygon ka. Ikaw,
atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang awit makalangit samtang may gininhawa. Diri lang sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Velia or Belia Pirolino. Mayong gabi Pastor Watsing from Suba, Pasil. Mayong pagpaminaw ni Jennifer Cabasag Cabrera o Cabrera. Si Alejandro Rabaca mayong pagpaminaw. Si Johnny Boy Mondihar. Mayong gabi Pastor og sa tanan nga nagtanaw sa imong live. Dalaygon ang buhing Dios. Sister Maiti Managat mayong gabi og dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa tanan nga nag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kaila ug labi na gyud sa inyong pamilya. Buhat mo, alang ka na ko. Unsay angay nga akong igabugti, kulang pa man gani bisan ang kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa krus, tanan imong giantos, alang ka na ako. Samtang may gininhawa, samtang may pitik. Mayong gabi may pagpaminaw ni Joanna Ocolam Ponce. Mayong gabi sa tanan pastor ug sa tanang tagpaminaw. God bless natong tanan. Kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alaga. Nindot kayo mga kaigsunan ang mensahe sa awit nga ang Dios ragyoy alagaran. Unay pinaka-importante nga sa atong pagpuyos kalibutan, ang Dios ragyoy atong mapasidugan. Inumdumo ka na ko ang saad mo, nga anak ka sa langit. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban ni Sister Maria Presente nga nanukad sa Cavite, matut pa. Good evening Pastor Gideon ug sa tanan nga naminaw ining maong programa. Samtang may pitik pa ang kasing-kasing ko. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang atorong hisgutan naghisgot ni sa minsay nga nagingon nga dili na karon ang panahon sa pagtanom, dili panahon na karon sa pagpangani. Niya usa kini ka mensahe ikan sa atong kaigsunan diha sa Bacolod or Iloilo man siguro to nga nangutana gyud taon kay ang ato ang programa padayon nga nagsangyaw nga kinahanglan tang magpugas. Kinahanglan tang magpugas. Kay kung wala tay gipugas, wa po tay anihon. Kung unsay atong gitanom, ato nang dawaton, no? Kulang pa man gani bisan. Mayong gabi may pagpaminaw ni Kylie ako ning tagaan og pagtagad, no? Ni Rins B. Ayuban mayong gabi pastor. Si Kylie Jan mayong gabi may pagpaminaw. Okay. Si Eliros Di Patilia o Da Patilia matod pa maayong gabi pastor. Watching from Las Navas Prosperidad, Agusan del Sur. Shout out ko sa Ustos and Di Patilia family. God bless you always. Mayong pagpaminaw ni Elisna Alina Kuamag. Mayong pagpaminaw, God bless. Salamat sa Ginoo nga maupay pagsugod nimo pastor. Sayo di ay ka nag-live karon. Sayo ko nakapanyapon. Si Sister Elina Alisna Kuamag, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo nga ako na din nabasa, no? Mayong gabi ni Giselle Larissa, watching Toril San Roque. Pastor na ako'y gamay pangutana kabahin sa mga pastor nga halos pangayoon ang atong kusog. Naghinlo manggod mi og aircon sa ilaha school. Ang presyo nga among gihatag niya iya padyod gihangyo. Hangyoon tao, no?
Murag nag-uol po taon ning ako ato ang igsuon si Brother Joel Corisima. Pastor, na ako'y gamay nga pangutana. Kabahin ng mga pastor nga halos pangayoon ang atong kusog. Naginlo manggod mig aircon. Unsa may pangutana nimo ani? Murag dili kay ko makakuha unsa imong pangutana ani. Naghinlo manggod ko og aircon sa ilang school. Ang presyo among gihatag niya iya pa jud nga hangyoon. Actually, kung muhatag magutag presyo, open gyud na sa hangyo. Wala gyud na mag-close. Dili bota pasabot, dili na close sa paghangyo. Normal ra gyud nga ang tao mo hangyo bisag dili pa na nimo pastor, bisag dili pa na nimo igsuon. Kay nihatag man kag presyo. So pag muhatag gani kag presyo, open gyud na nga pwedeng hangyoon. Naara gyud na nimo kung imuhang ihatag ang iyang gihangyo og imuhang ra gyud nga hangyoon sad nga puno-punoin na lang. Ikaw na po'y muhangyo. Inana lang gud magsinabdanay ra gyud mga kaigsunan. Ay ra pod laina kon gihangyo ang imuhang presyo. Inihatag man kag presyo niya iya mang gihangyo. Ang tinuod bisag asa, bisag unsa, kung muhatag na ganitag presyo, open gyud na pwede na siyang hangyoon or pwede po kang muhangyo. Ay maura gyud na pastor ang amo ang kuan presyo pastor kay mao lagi ni unya. Kung okay nimo dugang-dunga Ginoon, ana lang. Kisa gutoy nakapabor-pabor, kisa gutoy gipanalaginan ngano manggug dili gutaw nato ihatag. Nana na siya. Wala pud ta makabalo kung gisukod ra pod ay ka. Kay labi na ang pastor mo imuhang kanang gitrabahuan. Gisukod lang pod ka. So ayaw lang ka guol ay ra kalain may tungod sa hangyo sa imuhang pastor. Ana lang, no? So, salamat kaayo sa Ginoo. Ay ra gyud kalain kay mas maayo gani nga ihatag ka sa iyang gihangyo labi na kay alagad sa Ginoo. Pero ayaw lang og hatag kana kay kabugaton kay dili man kana panlanginan sa Ginoo. Labi na sa imuhang gipakita nga mibati kag kabugaton. Ayaw lang kaluya ang pagbati nga kaluya o kabugaton dili na makatabang nimo aron gamiton ka sa Ginoo. So ayaw gyud og pagbaton og dili maayo nga pagbati. Mao na akong ikasulti nimo Brother Joel Corisima. I hope nga imong naapsan ang mensahe. Mayong gabi ni Albert Pakatang. Mayong gabi pastor ug sa tanan nagsunod ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan, no? Mayong pagpaminaw ni Susana Pablio, si Janner de la Rosa Estante. Mayong gabi po Pastor Gideon. Blessed evening sa tanang viewers and God bless. Dalaygon ang Ginoo nga magpadayon sa pagpanalangin kanato. Kung sa may inyong mga pangutana, pwede ra gyud na inyong ipaabot diri sa atong panaguban aron matagaan atong pagtagad sama sa ato ang igsuon nga nihatod sa iyaha nga makaingon tang kahimtang, no? Matod pa ni Joel Corisima, barato na kayo akong gihatag niya pastor. Pero hangyoon jud niya, sige na niya buhaton namo pastor. Basig wala ra gyud niya ako dili ko moingon nagdipinsa ko sa pastor ha. Ako lang gi tagaan tikag mga idea kung nasayod man siya og wala masayod nga barato na day kaayo. Pero mao ni akong isulti. Kana bitaw ang alagad sa Ginoo may muhangyo nagpakita biya na nga usa ka dakong chance nga panalanginan kas Ginoo. Usa na kadakong chance. Giablihan na ang chance. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Dili sa ingon nga nimpabor ko kay pastor, nimpabor ko kay pastor sad ko. Pero pakit-on ta mo sa gitawag kahimtang sa Biblia. Panahon ni Elias, alagad sa Ginoo si Elias. Ang usa ka higayon maigsuon niabot ang kagutom. So ako sani nga tagaan og pagtagad mga igsuon, no? Niabot ang dakong gutom. Unya daghan nga mga taong nawad-an og pagkaon. Nakabsan og kanang lutuonon. Dunay usa ka byuda mga kaigsunan nga dunay usa ka gamayng harina og dunay usa ka gamay pong lana.
Niabot si Elias sa ihang dapit o sa iyang pinuyanan og nangayo. Unsa may iyang gisulti? Tinuod unsay tubag sa usa ka babaeng balo. Mingon siya tinuod na ako'y gamayng harina didto, na po ko'y gamayng lana. Nangwa kog kahoy para ako tong lutuon, para amo ang kanon, humana mo to kaonon mga matay nami. Kay wala mi lain pang lutuonon gawas ato. Unsay hangyo ni Elias, lutuir ako. Ayaw unahan ng imuha. Ako mo'y unaha parang inana ba. Pero kung atong tanawon mga kaigsunan, kung tawhanon pa lang hilas kayong paminaon, kinsagog ka nga unahan ti kagluto. Kinsagog ka nga muhangyo kabrato na ani, like prehaan na mga kaigsunan. So pagbantay gyud mo nga ang inyong kana bitawng kasing-kasing, dili bitaw kinahanglan magpabilin mo sa pag-ila kinsa ang inyong gikasulti, kinsa ang tao nga inyong kana bitawng gikaatubang. Hinumdumi mga kaigsunan, unsa kaha kung pangayoon na sa pastor ang imuhang kahago. Butang nga maghatag di itog idea o pag-abli nga i-bless ka des Ginoo. Mana nga usahay kining ato ang kasing-kasing, mura bitaw og napagamay nato ang ato ang napagamay lang nato ang ato ang mga alagad sa Ginoo. Like example, mura bag daw sama na lang sa mga tao nga wala mga lagad sa Ginoo. Murag inana na lang bitaw ang usahay ang atong pagtan-aw sa mga pastor. Labi na kung suod na kayo, labi na kung kanang kabisado na nato ang ilahang batasan, ang ilahang kinabuhi, ang ilahang kinaiya. Murag inana na bitaw nahimo silang ordinaryo lamang. Wala na nato matagai o gibugaton bili nga sila diay mga pastor. Usahay inana ang ato ang inana ang pagbati sa tao. Dapat sama ta ni David. Si David mga kaigsunan, kung imong tan-awon, nakahimo og sala og nakahimo og dili maayo si Saul. Apan never nga nagsulti og dili maayo si David kang Saul. Gihatag na ang kahigayunan nga pwedeng patyo ni David si Saul. Apan si David may barog nga dili gid siya makaako sa pagbuhat og daotan sa taong gidihugan sa Dios. Inana ka kana bitawng kaimportante alang kang David ang mga tao nga gidihugan sa Ginoo. Nakabuhat pa nagdaotan. Naunsa pa nang gihat ni hangyo lang na. Timan alagad sa Ginoo ang imuhang gikaatubang. Mga igsoon, it is a chance nga kanang makabuhat ka labaw sa gibuhat sa uban. Lamang narana nimo kung unsaon nimo pag-ila ang imong pastor. Narana nimo kung naamagoy mga panahon nga murag giuran-uran na lang nato ang pag-ila o pag-agad sa atong pastor, murag gisama na lang sa mga tao nga wala mag-alagad di simbahan. Akong mga advice mao ni ayaw kalimti, alagad sila sa Dios. Gitawag sila sa Dios. Mao na nga ako ra gyud ning giklaro dinhi mga kaigsunan kay giampingan kas Ginoo. Risa Monjigo, maayong gabi pastor. Maayong gabi, maayong pagkiguban no. Si matod pa maayong gabi sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Shout out ko sa among pastor Larry Escatron ug sa tanang pastor sa IMOCI sa San Miguel, Surigao del Sur. God bless ka natong tanan. Si Belenario F. Florentino, dalaygon ang Ginoo sa tanang naminaw. Nananaw ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyo mayong gabi sa tanan.
Si Ricky Rakasa, maayong gabi pastor og sa tanan nga namati karong gabi. Kung sa akong kabahin pastor, magpasalamat ko lalo na nga alagad sa Ginoo ang muhangyo. Musugod gani ko og dili ko hatagan og bayran. Musugot gani siya nga dili siya tagag bayran, si Brother Ricky. Ingon dinhi nga musugod gani ko og dili ko hatagan og bayran. Kay kabalo ko mas dako pa ang ihatag sa Ginoo kaysa alagad, mao nga malipay ko kung sila ang muhangyo. Munay akong giingon nga usa na kadakong opportunity nga i-bless ka sa Ginoo. Kay alagad sa Ginoo ang mihangyo. Usa na kaha kong gipangayo no. Una nga susiha ang imuhang kasing-kasing Brother Joel Corisima. Unya pamalandongi pag-ayo. Kon giunsa nimo pag kana bang unsa ang naa sa imong kasing-kasing sa panahon nga moatubang kag alagad sa Dios. Sa panahon nga makigsulti kas mga alagad sa Ginoo. Di man pinili og alagad sa Dios. Usa sa mga problema gud sa tao, mura og kanang makigsulti og makigatubang tas mga pastor, murag nahimo na lang ordinaryo labi na kung parente, igsoon, or kaha, kabisado na nato sila. May padi ang lain nga mga laing mga tao nga wala sa Ginoo kay mutahod pa sila. Malipay pa sila. Sinars Buyan, maayong gabi Brod. Depende raman kung na sa inyohang sinabtanay kung dili ka ganahan sa gibuhat nga presyo, gibungat nga presyo, kung dili makaya aw imo rang balibaran kaysa musugot ka unya gangot-ngot man di ay imong dughan. Sorry Brod, share lang ko. As akong gibati. God bless. Tinuod na Brother Joel Corisima. Muna nga pamalandong isad kung pila nakakatuig dihang nangalagad sa Ginoo. Unya medyo bugat ay alang nimo nga hangyoon kas alagad sa Ginoo. Unsa kaha kung ang dili alagad sa Ginoo mo'y muhangyo? Kuyaw na pud kung ang dili alagad sa Ginoo mo'y muhangyo, murag kaano ang paghatag kaysa alagad sa Ginoo. Murag baliktad ang imuhang kanang nasabdan o gi-apply nga kinaiya batasan. Ninita Pahang, BE Pastor, salamat ko sa Ginoo na dayaw gyud ako cellphone. Nalukat gyud. Nalukat ko makabati na sab ko sa pulong sa Ginoo. Love you all and God bless. Love you Lord. Mayong gabi ni Sister Leah Jean Tahan Langit. Mayong gabi may pagpaminaw. Mayong pakiguban ni kalma lang ta, no? Mayong gabi may pakiguban kanatong tanan. So muna nga doon na tayo mga igsuon nga nihatag pod og mga advice kay maunay batayanan nato Brother Joel Corisima. I hope imo ni siyang pamalandungan, imo sa ding tagaan og pagtagad. Hinumdumi kung unsay imong gibuhat karon, imo nang anihon sa malabot. Si Albert Binoyo, maayong gabi Pastor. Og sa imong pamilya na ako diri nagtan-aw sa live nimo sa lungsod sa Malabuyog. Wow. Bisita niya ko diha sa inyo hub. Kuan Gaw Albert. Joel Corisima, businessman good na Pastor. Kay naaman sila school sa mga bata. Suki na namo sila. Okay ra Pastor, sige lang, dili siya nako Pastor, suki lang namo sila. Salamat sa tambang. Okay. Ma-business man og dili business, actually no, ako ra ning klarohon gyud. Kung ako ang naay business, kung ako lang naay negosyo, pastor ko, nganong nagnegosyo ko, tungod kay doon ako'y lapad nga nakit-ang panginhanglan sa ministry. Like pagpanukod og mga FM station. Like pagpanghatag og mga unsa may ipanghatag, dili man pug ko kapanghatag kung wala ko'y ikahatag. Dili sad ta kapanukod mga kigsuran kung wala pud tay kwarta.
gihatagan ko to para doon ako'y magamit. Muna nga naay mga pamaagi gyud nga gihatag ang Dios aron dunay mga source ang mga pastor, like sa ginagmay o dinagko man nga mga business. Importante mga kaigsunan, nakatabang sila o natabangan usab nato sila. Madili man nato sila pastor o pastor man nato sila, importante gitagaan natog bili ang tawag sa Ginoo nga sila nag-alagad og simbahan. Mana nga kung business man nato, business po na nila, importante dili kita mo'y nakapabor kay nakakita ang Ginoo. Importante mga kaigsunan, kung dili bugat gani, pwede ra gyud kaayo nimong balibaran kung dili na nimo kaya. Kung dili na nimo kaya gyud ang ilang presyo, ang ilang hangyo, pwede ra gyud nga imong balibaran. Unya ayaw ra kaguol. Ayaw ra gyud og kanang likay nga maguol, magbugatan ka. Kaysa dawaton nimo ang ilang hangyo og dawaton pag yun nila nimo ang imong ilang ipatrabaho nimo, yang masakitan di ay ka. So dili na makatabang nimo. Mao nay akong ikasulti og ika-advise. Kung dili gani kaya, ayaw dawata. Si Janice Sanginsa, blessed evening nimo Pastor Gideon. Sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Si Janelle Balili, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Nakalantaw na jud ko og live. Sige lang jud ko gripli di ay kos Cavite. O mayong gabi ini Ginalino Balili. Mayong gabi ini Edgar Sumampong, mayong pakiguban si Rick Lazaga Artaho, mayong pakiguban from Davao City. Si request awit makalangit gitara. Oras sa to programa alas 6:55 na sa kagabion. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang usa ka pangutana sa atong igsuon nga mga hilongga. Hilongga gito ang nangutana mga kaigsunan. So ako kuno nga balikon dire kay wala dili maguni sa messenger ang gigamit niya. Ang iyang gigamit number 4374 ang last. Unya ingon siya dinhi nga aring ang mensahe ako nga nadunggan, wala na daw karong panahona planting time, dili na kuno planting time karong panahona. Time na kuno karon harvest time na lang. Dili ba Pastor ang Ginoo nagsugo gyud nga lakaw kamo sa tibok kalibutan og iwali ang maayong balita? Unya ingon nila wala na daw sugo. Mao kini ilahang mensahe murag uwak nga mensahe dili mi malig-on. Solusyon Pastor. Salamat sa solusyon Pastor. Kung kulang ang ako ang gitiks nimo, pasensya. Pasensya gid Pastor. So may pagkahilong gani. Mato dinhi sa unahan niyo siya Pastor, ari ko nagakipad sang text nimo kay dili gyud ko ka sa kasigawod. Sa man ni kasigawod? Dili mukupot ani ang live lang gyud sa simba ako ang malantaw. Sige. Mao to ang iyang pangutana mga kaigsunan nga nakudungog siya mga wali. O niya siguro wala man kaayo niya giklaro kung ilabang pastor o kailalang pastor, kailalang nila nga pastor, nagwali mahitungod nga dili na kuno karon panahon sa pagpugas, kundili panahon na kuno karon sa pag-ani. Ang tinuod mga kaigsunan, dipindi na sa kahimtang sa tao nga nanginahanglan sa pulong sa Ginoo. Kita manggod nga mga tao, laylain ta og kanang gikinahanglan nga mensahe tungod kay laylahi ta og kahimtang sa pagpangalagad. Sa ako nang gipasabot mga kaigsunan, yes, kitang tanan kaniadto pareho ta. Pareho gyud ta matud pa ni Apostol Pablo, patay ang atong espiritu. Patay, wala pa'y connection sa Ginoo. Apan sa diha nga midawat ta sa atong Ginoong Kristo kay nakadungog tagwali
naay nagwali nato nga naadi ay nagpakamatay alang nato. Naday nahigugma og nagpadala sa iyang bugtong anak aron mo sakripisyo sa atong mga sala sa ingon mabayran ang tanang sala sa kinabuhi sa tao. Ug usa sa pangapamaagi ato siyang tuohag dawaton diha sa kanising-kasing. Ug diha mga kaigsunan ang gipakita ni Apostol Pablo na himugso ta diha sa pakigiusa kang Kristo. So dili na ta patay. Pero dunay mga muingon kong piro mga kaigsunan nganong lahi-lahi ang gikinahanglan sa tao, lahi-lahi ang mensahe nga mao gikinahanglan sa tao kay lahi-lahi tag kahimtang. Dili tanan mga kaigsunan nga dili tanan parihog kahimtang. Like example, dili tanan hamtong nasa pagpangalagad. Dili tanan nakasabutas pamaagi sa Dios. Kinahanglan bagyong pasabton. Ang usa ka tawo nga bag-o pa lang nakadawat sa pulong sa Ginoo, bag-o pa lang nakadawat kang Kristo, bag-o pa lang nagdesisyon sa pagsunod diha kang Kristo, ang gikinahanglan niyang mensahe mao gyud ang pagpugas. Mao ang pagpugas. Dili pagpangani. Ato rong hisgutan unsa man di ay trabaho aning gipakita aning pulong pagpugas. Unsa man pod ang gipakita nga trabaho aning pulong pag-ani. So doon na ba insakto nga bersikulo mahitungod ni ining duha ka kahimtang nga mensahe nga ato karong pagkahisgutan. Ang Biblia mga tigsunan wala kayo'y gihatag nga bersikulo nga tukma kayo aning pulong nga dili na panahon sa pag-ani. Dili na panahon sa pagpugas, kundili panahon na sa pag-ani. Mao ni ato ni sang tagaan og pagtagad mga kaigsunan sa ato karong panag-uban. Ang mensahe or bersikulo nga matagaan nato og pagtagad mga kaigsunan kanang bersikulo or mensahe ni Jesus Christ nga gisulat diha sa libro ni Juan. Ablihi inyo ang Bible mga kigsunan o niya ablihi diha sa libro ni Juan. Ablihi diha sa kapitulo 4 o niya basaha ang bersikulo 35. 35. Ingon sa dinhi sa 35, dili ba nag-ingon man kamo mga upat pa ka bulan una mo abot ang ting-ani? Apan tan-awa ninyo ang kahumahan hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Kinsa man ang giingnan ni Hesus niini? Ang mga tinun-an. Ang iha mga tinudluan. So dinhi gipakita mga kigsunan ang pag-ani. Dili na ang pagpugas. Ang mga apostolis nagsulti nga dugay patang makaani. Upat pa ka bulan kay murag para nila bag-o pang napugas. Pero nakita sa Ginoo nga daghan ang anihunon. Kinsa man ang muani niini? Katong di kabalo pang mangani. Sa panahon ni Jesus Christ, naghisgot si Jesus mga kaigsunan sa pagpangani. Pero kung imong lantawon, ang gihatag nga mensahe sa atong Ginoong Kristo, mahitungod ni sa espirituhanong bahin. Mga tao nagkinahanglan na sa mensahe sa Dios. Pangutana, sa panahon nga nagsulti si Jesus Christ aning panahona, angayan na ba ang mga apostolis o ang mga tinun-an ni Jesus Christ nga mangani? Kung ato na siyang tun-an, kung ang uban mo wali niini, muingon angayan na. Pero kung ato ng pamalandungan sa akong pagpamalandong niini, dili pa sila angayan. Dili pa sila angayan nga mangani. Wala magpasabot nga kana bitawng sayop si Jesus.
Kay wala niya sugua ang iyang mga tinun-an nga pangani na mo. Ingon dinhi sa 36, ang nag-ani makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Now, unsa may buot ipasabot niini? Sa espirituhanong bahin, mga kaigsunan, kung imong lantawon yun, dili diha-diha nga sila gitagaan og authority sa pagpanangyaw. Wala pa sila'y panahon, mga kaigsunan, sa pagpangani. Kaya nga numan, layo pa kayo ang kutay sa ilahang pagpangalagad anang panahon na isa ni abot ang balang espiritu. Si Jesus pa anang panahon na mao'y nagsangyaw gyud pag-ayo, mahitungod sa paghari sa Dios, mahitungod sa mga butang nga mahitabo. Ang mga apostolis, mga kaigsunan, ug ang mga tinun-an ni Jesus Christ, isa pa sila nagsugod sa pagsangyaw sa dihang miabot na ang balang espiritu. Gani sa dihang nabanaw si Jesus Christ, grabe na ang ilang kadasig ug gusto na silang mobiya sa Jerusalem aron isangyaw na ang maayong balita. Kay mao man isugo ni Jesus Christ sa ilang pagkatinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug gimua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu ug tudloi sila sa tanang sugo nga akong itudlo kaninyo. Ya hinumdumi nga ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa dihang nakakita ang mga tinun-an nga nabanaw si Jesus, nabantayan ni Jesus nga gusto na silang mubiya sa Jerusalem, bisag wala pa moabot kanila ang gisaan sa Dios nga mobalang espiritu. Mao na nga gipasidan-an sila ni Jesus Christ diha sa libro sa buhat. Nga miingon si Jesus, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulata usa ninyo ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Kinsa man ang angayan nga mangani, katungwa pa'y nakatunan sa balang kasulatan, di pagani kantigong mubahig og bersikulo, di pagani kakuha sa gipasabot sa Dios diha sa Biblia, mauna na sila'y atong pasangyawon. Mga igsuon, lahi-lahi ang kana bitawng dili kanang pastor o mensahero nga nagwali aning maong mensahe, kay usa man gud ni pangutana mga kaigsunan nga nganong ang pastor moingon man nga dili na panahon sa pagpangani, dili na panahon sa pagpugas, panahon na ro sa pagpangani. Nya sa ato ang gidiskusyon diri, padayon ta sa pagpugas, kay wala po gyud tay anihon ug wala tay gipugas. Si Jesus, mga kaigsunan, niingon siya nga, kamo ang nabulahan. Lain ang nagpugas, pero kamo mo'y nag-ani. Ang tinuod, mga kaigsunan, sa panahon manggod sa mga tinunan ni Jesus, ang padayon nga nagtrabaho, ang padayon nga nagsabwag sa Ebanghelyo si Jesus Christ. O niya, gipakita diha nga sila mo'y mangani. Aton tagaan og pagtagad, mga kaigsunan, unsa man di ay buhat aning pagpangani, mga kaigsunan. Unsa man po di ay kanang pagbuhat aning pagpugas, mo ni aturong tagaan og pagtagad. Unsa man di trabaho aning pulong pag-ani, ug unsa man po trabaho nga gipakita aning pulong pagpugas. Ang pagpugas, mga kaigsunan, nagpakita ni mga igsuon or nagrepresent ni siya sa pulong nga pagpangandam, paghago, pagserbisyo nga wala pa'y bunga diha-diha.
Nga dili man tanan mga kaigsunan nga mga tao nga nangandam na. Ang wali sa usa ka pastor nga nag-ingon nga dili na panahon karon sa pugas, kung dili panahon na karon sa pag-ani, siguro nakita na niya or nakita na sa alagad sa Ginoo nga ang giwalihan niyang simbahan po pareho nang nakakaton sa pulong sa Dios. Pareho nang nakadungog, kumbaga, sa uban nga mga wali, na banal na, kanang nabantok na ang Biblia, pagsigig subay-subay. Daghan na kaayo kang panahon nga gitudluan ka, nakasinati na ka, nga gisandiskulan ka, gitudluan ka, unya naghago na ka, nagserbisyo na ka, pero wala gyapon ka mangabig. Mao na nga ang mensahe sa Dios nga gidala sa usa ka pastor nga dili na panahon sa pagpugas kun dili panahon na karon sa pag-ani, alang lamang kinis mga simbahan nga dugay na kaayo diha nga nakakaton sa pagpangalag, nakakaton sa pulong sa Dios, pero wala gyapon mangabig. Ang pulong pagpugas mga kaigsunan, alang ni sa nagpakita ni sa pulong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pagtuon sa pulong sa Dios naghisgot ni sa buhat sa pagpangandam sa kaugalingon, mahitungod sa kaybalo sa kaalam o kamatuoran. Kay dili mapod maayo nga manangyaw ka, wa gani kakabalo asa dapit ang unang Kronikas. Manangyaw ka diha unya wa kakabalo asa dapit tong Pilimon. So ang usa ka pastor nga maghatod og mensahe nga kinahanglan tang magpugas, tungod kay nakita niya nga daghan kayo mga tao sad nga wa pa gyud pod makakaton. Wa pa gyud makakaton. Di pa gani kabalong mo pasalamat og pagkaon. Daghang mga Kristohanon, mga igsuon, nga di pa gani kabalo unsaon pag opening prayer. Ug unsaon pag bahig ang awit makalangit og ganang gitawag song tuman og song tugad. Daghan ganing mga worship leader, mga kaigsunan nga ang ilang line up sa kanta nagkabulo balintong. Kinsa man tong worship leader dihang naminaw, kamong mga pastor diha inyo ba nang gitagaag pagtagad? Responsibilidad nato nga mga pastor ang pagtudlo aron makakaton ang mga opisyal, mga leaders diha sa simbahan, especially sa worship leader. Kay basi og kabalo sila mo kanta pero dili sila kabalong mobahig. Like example, ang gigamit nga kanta para pagsugod, ubuhi ko sa dihog mo Ginoo, okay ra kayo. Ni ako magahalan, susiha, Ginoo. So muna ang mga awit nga pagsugod diha sa panimbahon. Unya, ang problema mo ni, nakigsulti na ka sa Dios sa mong awit. Unya pa no, human na po, makigsulti na po ka sa tao. Or kaha, ang imuhang line up sa awit, mga kaigsunan, nagkabulo balintong. Imbes pagpasalamat ta sa Ginoo kay nagmalampuso na inyong serbisyo, nangayo na po pasaylo, pasaylo. Wa magkadimao ang line up sa kanta. So muna nga, matag simbahan, lahi-lahi yun nagmensahe. Pero nga nung nagwali ko mga kaigsunan, nga kinahanglan tang magpugas. Tungod kay kasagaran o kadaghanan, even diri sa social media, daghang mga Kristohanon,
way basa-basa ng Biblia. Muna nga ang pulong pagpugas, mao kining pulong pagtuon sa Biblia. Pagpangandam sa kaugalingon aron masayod ta mahitungod sa kamatuoran ug ato gayon ng barugan. Mensahe diri nga atong giwali mga kaigsunan, kinahanglan tang magpugas, ang mensahe diha mao ang pag-ampo. Kay daghan kaayo rong mga Kristohanon wala nay ampo-ampo. Tungod kay busy na kaayo sa trabaho, naapay mga may nga cellphone, naapay mga may nga mga vlogger. Magpangamay pa, tanawa ko. Ablihi imong cellphone. Ikaw sad nga murag hago ka kay trabaho, pang-relieve na lang sa imuhang kahago ang cellphone. Dili na ang pag-ampo, dili na ang pagbasa. Kay murag mas mabugatan ka kung mubasa, labi na kung maigo kas mensahe sa Dios. Ari na lang kita sa mga vlogger. Daghang mga Kristohanon, wala mo ko kakita ninyo, pero maunay gihatag sa Ginoo nga mensahe na kinahanglan tang magpugas. Spiritual nga mensahe mga kaigsunan ang buot ipasabot aning pagpugas, pagtuon sa pulong sa Dios, pagampo, unya pagpanganda mahitungod sa pagbahig sa ebanghelyo. Kinahanglan ka antigo kang mubahig sa ebanghelyo. Kinahanglan ka antigo kang mo-deliver sa mga mensahe sa Dios. Kay pananglitan kung ang imuhang giwalihan mga Kristohano na unya ang imong giwali pag hinulsol. Moingon dayon ka nga or kaha pagpadawat. Nya ang imong giwalihan mga Kristohano na unya ang imong giwali pagpadawat kay mauray imong nakatunan nga wali. Mao na nga diri sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko, sandihang nangayo ko sa Ginoong mensahe, Lord, unsa may mensahe nga mao'y gikinahanglan sa kadaghanan diri social media. Pagpugas. Spiritual message is all about study the Bible. It's all about prayer. Pagkat-on unsaon pagbahig ang mensahe sa Dios. Og kanang pagpahatag og pagpasaylo og pagpakita sa gugma. Kay daghan na kaayo mga Kristohanon, dili na nimo mabati ang gugma. Even gani sa trabaho gusto nang kwintahon. Tinuod na. Dili na gustong maalkanse ang mga Kristohanon. Gusto nang makapabor. Pero ang ingon sa Biblia, pasagdahi nga malkansi ka karon, kay nakakita ang Dios, importante malipayon ka. Mao na nga mensahe mga kaigsunan alang sa mga simbahan nga dugay na kaayong nangalaga diha sa Ginoo ni anang maong simbahan. Nabantok na ng mga bersikulo, kumbaga bantok na. Kanang gibalik-balik na. Kung dalan pa, nabantok na. Kung dalan pa, mga kaigsunan, banal na kayo. Gahi na kayo. Kapila, madunggi, Mateo Kapitulo 4, Kapitulo 4, versikulo 4, Mateo 7. Gibalik-balik na, wali. Pila na ka, higayon nga, imong nadunggan ang mga wali. Pero ang tod karon, pipipi lang kagyapon. So, unsa may mensahe nga imong gikinahanglan? That is harvest time. Dili na planting time. Dili na pagpananom. Alang lang po na sa mga simbahan nga dugay na kaayong mga membro o sakop diya sa simbahan nga siging gawalihan, nakakaton na, suwito na gani kayo sa unsay giwali sa pastor. Ang uban gani diha mura na og kanang mukimentaryo na sa mensahe ni pastor. Moingon na nga, kanang wali ni pastor, gibalik-balik naman na. Kadungog naman ko ana, oy. Muna nga, inigsugod pa lang sa wali ni pastor, murag mubati na kagkaduka. Kay murag naadad na ang imong espiritu sa maong mensahe.
pero wa ka kabantay nga duna daytoy lahom nga katuyuan nganong gipadeliver na sa Dios sa inyong pastor. Yes, dili na kinahanglan ang pagpugas kay dugay na kaayo kang nagtuon og Biblia, kantigo na kay kang muampo, kantigo na ka mubasag Biblia, pero wa ka mangabig. Saon pug pangabig mga kaigsunan? Kung sige ra kag balibad. Unya mutago dayon kasi imong trabaho. Himuon dayong rason ang kabisi, busy pastor, unya na lang. Nga unta potensyal na maday kakayo diha sa simbahan. So dili na mga kaigsunan ang gikinahanglan nimo nga mensahe ang pagpugas, dili na maoy imong gikinahanglan. Ang imong gikinahanglan pagpangani na nga mensahe. Muna nga kung naay mensahe dire nga i-deliver or ipa-deliver sa Dios dire sa programa, ayaw na ikumpara sa mga mensahe nga inyong nadunggan diha sa tagsa-tagsa nga diha katagsa-tagsa sa inyong simbahan. Ayaw na ikumpara. Kay kaniadto siguro mingdaig mo si mensahe sa Ginoo nga gidala sa inyong pastor, pagkadungog po diri sa inyong programa, atong programa, ning daig sad mo gibiyaan ninyo iyong pastor. Mga igsuon, dili na maayo. Gawas lamang kung nagkinabuhi ra gyapong makasasala nang nagdumala di sa inyong simbahan, natural inyo yun ang magpalayo gyud mo ana. Kay panglangit man gyud ang atong pagpangalagad. So atong hinumduman mga kaigsunan, kining mensahe sa pagpugas naghisgot ni mga kaigsunan sa pagpangandam. Spiritual message mga kaigsunan naghisgot ni sa pulong pagpangandam, paghago, pagserbisyo sa dili sa bisan sa wala dayoy bunga. Di pa man dayo na makita ang bunga mga kaigsunan. Sa ini ka magtuon kag Biblia gikas Genesis hangtod sa gipadayag. Unya wa pagani ka katunga-tungag basa mo, wali-walay dayon ka. Ingnon dayon ka sa mga kuan uban diha nga kagunit kag Biblia, wali-wali man dayon. Ang amo ang magwawali ning eskwela og 12 ka tuig. Ikaw nakagunit ra kag Biblia, wali-wali dayon ka. Naahat kaswali ba? Pangandam usa, pagpugas usa og paghago. Pagpugas usa og pagsakripisyo. Tun-i usa ang pulong sa Dios. Pagpadayon usa sa pagampo ngadto sa Ginoo. Pero kung dugay na kaayo pod ka nga nagtuog Biblia, nga sako nang gikaingon kung dalan pa bantok na kaayo pag tinuon nimo Biblia hangtod karon wa pa kay nakabig, wa pa kay gisangyawan, ultimo ganing imong pamilya wa pagani nimo madala, ay dako kay na siyang kapungutana. Munang ang wali nga gikinahanglan nga imong masabtan, it's not about planting, it's all about harvest. I hope inyo ning nasabtan, labi na gyud sa nangutana nako mga igsuon ko sa Ginoo. So atong mo ni mensahe about pagpugas, spiritual message. Pero kung imong lantawon literal o praktikal nga mensahe about pagpugas, tinuod na. Literal nga mensahe nga kung unsa imong gipugas, mao gyud na imong anihon. Kung nag-ani kag maayo, muani kag mga panalangin. Lisod man pod kaayo nga nagpugas kag maayo unya dautan ang imong anihon. Labaw nang lisod kaayo nga magpugas kag pagkahakog unya panalangin imong anihon. Mga igsuon atong hinumduman, dili mapakyas ang Biblia. Dili gyud mapakyas ang Biblia. So arita sa pulong pag-ani. Unsa may buot ipasabot aning pulong pag-ani? O gitawag sa in English harvesting. Ang pag-ani mga kigsuon na nagrepresentar kini
o nagpakita kini sa mga pulong pagkuha sa bunga. Pagkuha sa mga bunga. O naghisgot po kini mga kaigsunan, panahon na kini nga dad-o na nimo ang mga bunga. Harvest, pagpanguha og mga bunga, pagdala sa mga bunga. Dugay na kayo kang nagsimba, pero speaking about paghalad, sinsilyo ra. Naunsa naman taon. Og naay mga amutan, kwintahon, o niya, moingon ang pastor, sunod Domingo, mag-meeting ta kay hapit na atong anniversary, hapit na atong ato ang Thanksgiving, mag-meeting ta atong hisgut-hisgutan kung unsa po'y atong ikaamot para bungga nga to ang anniversary. Unya ikaw dugay na kay kang nangalaga, dugay na kay ka ng simba, unya, oy, gitubuan man kahakog ug kadalo ang imong kasing-kasing. Inig ka Domingo, daghan dayon ka nga kana bitaw nga pasangil, wa ka kasimba kay kuan. So ginli lang ko kay wa gyud ko kasimba, na amo ko koy lakaw dinalian. Ang uban maingon nga kuan man gud pastor kanang busy kaayo ko. Ang uban moingon nga naglain magud ako ang balitak pastor. Naglain magud ako ang kuan kanang igot-igot. Murag di panuhot siguro ko. Ang uban, labi na kung magisgot dahil mga amot-amot di asimbahan. Paiihi dahil ng uban. Tinuod biya na, kami mga pastor, mga kaigsonan, magseminar mi. Maluoy lang mi anang mga tao nga di kantigong mo buhat sa Biblia. Maluoy mi. Ini amo nang tabanga sa pag-ampo, Lord, si Puliano, si Pulano, nga Lord nga kuhaon nimo ng kahakog para imong i-bless. Unsa man ang mensahe aning pulong pag-ani. Naghisgot na mga kaigsunan sa pagkuha, pagdawat sa panalangin sa Dios. Gikan sa bunga sa pagkamatinud-anon sa pagtuo. Pagdala og kalag ngadto sa Ginoo o pagdalag bunga o pagdalag halad ngadto sa Ginoo. Daghan siguro nga mga Kristohanon nga gipanalangina na grabe ng panalangin, grabing panalangin, pero ang hinatagan murag makaangin. Moingon nga dato naman as pastor, dato naman nato ang pastor. Na may mga tabanganan diha. Wa gyud sila kabalo nga daghan kayo mga panginahanglanon kung modako na ang ministry. Mao na mga kaigsunan, ang pulong pangani, ang gipakita niini mga kaigsunan, mao ang pagdawat, pagkuha ug pagdala sa mga panalangin sa Dios. O kinsa may mubuhat ana? Katong mga daloon, katong mga hakugon, katong kusog kay mangwinta, katong mga taong matinud-anon. Ang taong matinud-anon mga kaigsunan, kalipay nila ang pagkuha o pagdawat sa mga panalangin. Speaking about blessing, kalipay nila ang pagdala og mga tao diha sa simbahan. Speaking about spiritual message about harvesting. Kay ang harvesting mga kaigsunan mo nay gipakita diha nga nganong giwalihan tag harvesting, spiritual message kanang dugay kay kang nangalagad. So ito na kay kag Biblia usahay mura og kanang mo suggest na gani ka og wali sa pastor. Kumbaga murag naswito-sito na gyud ka. Unya himan-himan wa di kay nadala, wa di kay nakabig. Kapila na pintali ang imong lingkuranan kay nilubad na pagliningkod nimo, wa gyud kay nakabig. Munang giwalihan ka o gipadad-an ka sa Dios og minsay harvesting.
libog siguro ka kay Pastor Gideon, murag nindot man tong ang ilahang wali kay kuan man, planting man, pagtanuman. Mga igsoon, kung nakita nimo nga gipanalanginan ka, it's not all about spiritual message kining kanang pag-ani. Literal nga kahimtang gibless na ka, gitagaan kag trabaho kay kaniadto, dagko na kag sweldo kay kaniadto, dagko na kay kag kita kay kaniadto, pero ang hinatagan sinsilyo gihapon, wa ka ana ma-scam sa imong kaugalingon. Unya kung makahatag ka, murag bugat na kayo kan, bagbugat na kay na nimo. Unya ang tao ra ba nga nabugatas paghatag, kusog na kay nang mangita. Bright na kay nagmat. Usay kanta nga sige kwinta-kwinta, unya resulta alkansi di ay siya. Mga igsuon, kung muhatag ganita, hatag nga malipayon. Dili kay hatag nga murag nabugatan. Kung dili kaya, ayaw na laghatag. Patuga-tugag hatag nga gulbul di ay. Klarohon ra gyud nato kini atong pagpangalagad mga kaigsunan kay dili tao ang atong ilagaran. Dios ang atong ilagaran. Nakakita taon siya sa atong kasing-kasing. Nakakita ang Dios sa atong nauna mga kaigsunan. Muna nga lahi-lahi gyud mensahe ang matag simbahan. Lahi-lahi gyud mensahe ang matag pastor. Kay lahi-lahi og kahimtang ang matag tao diha sa matag simbahan. Dunay may mga simbahan nga kapila na mamatig pastor kay kapila na kaayo. Nagulang na lang ang pastor. Unya ang nimpuli nagulang na pod. Ya kapila na pintali ang lingkuranan. Pero ang kinaiyas mga sakop bata gyapon. Ya ipanumangil, dinadaan man ko na sa akong pastor. Munang gidala siguro ta diri sa atong programa para makamat ngontang. Muna nga mensahe sa pulong pag-ani mga kaigsunan, pagdawat sa panalangin sa Dios gikan sa bunga sa kinaiya nga matinud-anon nga nagtuos Ginoo. Nga kinsa man na sila. Dapat kita na. Ang kuno nato nang ako na, ikaw na, ato nang ang kuno nga matinud-anon ta. Mudawat as panalangin sa Ginoo mga kaigsunan. Buti pasabot andam ta sa pagdala og mga halad para sa Ginoo. Resulta sa pagpugas sa ebanghelyo nga giwali sa mga alagad sa Ginoo. Nya pagbaton og maayong relasyon diha sa pamilya, og pagbaton og maayong relasyon diha sa simbahan. Maunay pag-ani. Pagdalag mga kalag diha sa mga tao. Di man pug ka dalag kalag mga kigsunan kun dili ka mulakaw sumala sa kabubuton sa Ginoo. Kung kabubuton ras imong panginahanglan, adi ka kaabot og hapon. Murag hapde ra gyud kang mga lagad manangyaw ana. Mao na mga kaigsunan, ang pulong nga dili na karon panahon sa pagpugas, kung dili panahon na sa pag-ani, alang lang ni sa mga simbahan nga dugay na kaayong nagtunog Biblia, swito na gani kaayo sa mga wali, sa mga pastor kay pila na katuig, sa inan ka sa usa ka bulan, dunay 7 o dunay 4 o 5 ka Domingo, unya wa kay absent dihang nanimba. Kay di man pud pwede nga mag-absent ka kay ang Domingo para namang gyud nas Ginoo. Unya sa usa ka tuig, pila ka Domingo, unya pila na ka katuig. Unya gikan sa Genesis hangtod Revelation, Genesis hangtod Revelation, Genesis hangtod Revelation, gibalik-balik na nimo na. Kapila na nimo madunggi ang mga illustration, ang mga sambingay, mga istorya nga makapapukaw, pero
tulog pagyapon. I hope inyo ning nasabtan. Inyo ning na kanabitang nakuha nganong naay mga mensahe sa mga simbahan nga nagsulti nga it is not planting time. Karong panahon na harvesting time na. Kay ngano man na kapila na ilisig pintal ang lingkuranan, wa pagyud tao'y nakabig. Ang kuyaw ana bisag ang iyang kaugalingon mismo wa pa makabig. Mao na nga bantayanan mga igsuon, no? Salamat kaayo sa inyong nga pagtagad sa mensahe nga atong nadunggan ug atong na katunan diri sa atong panag-uban. Atong tagaan og pagtagad ang ubang mga awit makalangit diri sa ato nga pakiguban. Ikaw ang buhay ko. Niya usapos mga problema mga kaigsunan, nakakatuon nagwali, nakakatuon sa pagbahig. Nangani na tuod pero nangani man pod. Diha man pod sa kana bitaw nga humana aniha. Nanangyaw na sa mga tao nga humana sang yawi. Nanudlo ang gitudluan kato ng mga taong nakakatuon na. Uy, naay mga tao sad nga mga swito na sa Biblia, swito na sa usaon pagbahig sa pulong sa Dios. Ang problema ang gi-Bible studyhan, mga tao nang gi-Bible studyhan pod. Nganong mapod nganong di man gyud maka-Bible study ang mga taong wala pa ma-Bible studyhin. Sa pag-ibig mo, mapasakin man ang buong mo. Mayong nga pakig-uban ug mayong gabi ni Tatay Arnold Pasyon. Tay, mayong gabi ini mo diha tay. Kumusta mo diha sa Mandawi? Si Janer de la Rosa Estante, yes, amen. Si May Luciano, amen. Thank you Lord Jesus Christ. Mayong gabi ini Pastor Carmen Mahilom, si Mila Malot Sordaria, good evening Pastor Gideon watching from San Francisco Agusan del Sur. Matod pa ni Mila Malot Sordaria, good evening. Sige. Doon na mo'y mga mensahe akong atang-atangan diri sa atong panag-uban. Ayaw na ninyo ihikaw kay aron atong matagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Sa bawat paghinga, ako ay sasamba. Sa bawat bighati, ako'y mananatili. Gika ni Alpin Syoko. Thank you Pastor sa mga pasabot sa pulong sa Ginoo. Si Nars Boyan, arang manjud nga tinuora Pastor Gideon ba? Matod pa ni Nars Boyan, naabitaw padjud Pastor nga mahadlok mo wali. Sakit ka nang makaigo kay mahadlok mo gamay ang mga membro. Di mo tudlo pagampo, di mo tudlog testimony kay di na mo simba og tudloan unsaon man pagkahibalo. Tinuod na Pastor Gideon. Uy, naay mga inana gyud mga kaigsuonan. Ayaw mog sugot nga ang simbahan inyo na lang ng lingkuranan. Simbahan is it's like about school. Diha mo tudluan, diha mo iksamon. Mga igsuon kus Ginoo. Kay kung dili na buhaton mga igsuon nga sige ra nang
simbahan nahimo na noong lingkuranan, dapat ang simbahan nahimo na siyang place of worship, lugar nga ampuanan, lugar nga diin daygon ang Dios ug labaw sa tanan, lugar diin magtuon ug magkat-on ka sa imong pagpadayon sa pagsunod kang Kristo nga diin imong gidawat sa kinabuhi. Mao bitaw ng pinakaimportanteng bahin sa panimbahon ang pagpaminagwali. Nya usa man pod pagpaminagwali kon usa mo pod pagkakat-on kon ang giwali mga kaigsunan mura bitag wali mga igsuon sa laing simbahan nga sige rag padawat, sig padawat nangamatay na lang, sige rag yapog padawat. Si Anali Karina Limpahan Saikon matud pa, good evening pastor ang sa tanan viewers and listener watching from Negros Oriental Province Hospital, listening while on duty. God bless and protect everyone. To be the glory and honor sa imong kinabuhi pastor uban sa imong pamilya. Ampingan ka sa Ginoo Sister Anali og dalaygon ng Dios nga mag-ani ka sumala sa imong gitinguha og sa imuhang paghimo. Namoy mga mensahe mga kaigsuonan, oras nga akong tagaan og pagtagad, oras ato nga programa alas 7:38. Kung doon na mo'y mga pangutana o kaha dugang mga diskusyon o kaha mga mensahe nga gusto ninyong matagan o pagtagad diri sa atong pangutan, a programa ala ipadala diri sa atong panag-uban iltakna kay aron atong tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Ayaw kaulaw mga kaigsunan sa pagpadala sa imuhang pangutana. Ayaw po kahadlok kay basi og nahadlok ka mga igsuon dili na magkatabang nimo aron ka kana bitang malamdagan. Si Don Mi matud pa pastor makabless kaayo ang inyong simbahan ba? Kay Bisaya gyud ang mga kanta labi na sa wali makasabot gyud ang walay grado. Bisag na ay grado makasabot gyud no. Mao mo gani atong tinguha mga kaigsunan nga masabtan gyud ang Biblia. Masabtan bitaw ang mensahe sa Ginoo. Mao na gikinahanglan no sa kilat-kilat. Okay. Kilat-kilat no. Ako sang i-off ang FM. So balik na pod og dalugdog diri sa ato ang lugar. So inana gyud mga kaigsunan nga kung magkilat-kilat, magdulod-dalugdog diri sa atong lugar, i-off gyud nato ang FM kay mahal biya ang transmitter nya, mahal gyud ang transmitter. Si Don Mau, ako pastor usahay uhaw ko kay puro English ang kanta tapos ang wali English pod murag dili ko matagbaw. Naamanggoy mga Pilipino nga nosebleed kaayos Bisaya kay naanad sila gikan sa ilang pag-eskwela og pagsulti og English. Muna nga dili pod sila matagbaw kung Bisaya ang magwali. Kay dili kay nila maapsan. Nganong dili kay matagbaw kay daghan kaayong mga mensahe nga dili diha maapsan. Dili diha dayon kuan bitaw matugkad. Muna nga bliss ra pod kaayo ta mga kaigsunan nga kining atong programang pulong mo kinabuhi ko. Walay laing gigamit nga lungguwahe kundi ang ato gyud nga lungguwahe.
Bisayang Bisaya. Sa ngalan mo Nga salamat ta sa Ginoo nga ihatang gihidasig, ihatang gitagaan og higayon panahon nga maghisgot sa pulong sa Ginoo gamit ang atong lungwaheng Bisaya. Si Nurse Boy si Hob Gabalyes Hipos. Good evening, Pastor Gideon, watching from Malaysia. Ug sa tanan nga naminaw sa minsay sa Ginoo, God bless sa tanan. Mayong pagpaminaw sa tuig suon nga naa nanukad sa Malaysia, ang Dios magpanalangin. Si Nurse Boyan matud pa na ako'y kaila Pastor Gideon, tigsimba ra ba kuno siya kay tigsimba ra ba kuno siya kay ug mamatay na basin ipareharas iro ilubong rag walay relihiyon. Nagpasabot ba na Pastor Gideon nga wala pa jud siya makasabot, pero arang naman untang dugaya tigsimba pila ka tuig na. Ang tinuod mga kaigsunan, kung niabot na sa tao ang balang espiritu, di gyud kakapugong sa pagbuhat sa buluhaton nga gikan sa Ginoo. Usa ni ana ang pagsangyaw, ang pag-agnig mga tao, ang pagdasig og mga tao, ang pag-imbitar og mga tao para makaalagad og Ginoo. Pero kung nabatasan na lang gyud pod mga kaigsunan nga adlang Domingo mag-ilis, magkaon, mag-ilis atong simbahan lingkod, day pagkahuman uli, sunod na po Domingo atong simbahan lingkod uli, wala bitaw na buhat nga bisan na lang pag-agni sa pamilya, pag-ingon nga manimba ta kana bitaw. Unsa man gyud ay buhat sa mga Kristohanon? Ang buhat sa mga Kristohanon una sa tanan pagdala og kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kung ang inyong pamilya wala pas Ginoo, hala padayon og dada, padayon gyud dada. Unya ayaw lang pugsa, ayaw po dadlo ka, dadaragod mapa adto ta simbahan. Mga igsuon nimo, dadon nimo simbahan. Imbitaha nga manimba taron, manimba ta ugma, isabadoron. Unya mangita gyud kag pamaagi mga kaigsunan nga madala gyud nimo ang imong pamilya dito simbahan. Mao nay dako kayong ministry kanang makadala kag kalag diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili maayo mga kaigsunan nga ang kuno na lang yun nato kanang lingkod-lingkod lang ko pastor, okay na, at least malangit man. Si Rizhel Olipindo, good evening pastor, maayong gabi, kumusta? Delia Banteliani from Kalinan, Davao City. Pwede ko mo request kog awit milagroso ka. Salamat kaayo. Salamat ka is inyong pagpaminaw sa inyohang pagtagad sa ato ang programa. Pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, milagroso. Akong gidasig ang tanan mga kaigsunan sa pagpadayon sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailaghigala. Si GPC Santiago matud pa amin. Si Don Mau matud pa amin pastor, salamat kaayo, lisod kaayo sa manako, wala ko naka-eskwela pastor, mao nga malipay gyud ko sa imuhang programa kay Bisaya og makasabot ko. Salamat kaayo no. Daghan kaayong mga sa atong programa, daghan kay kong na-encounter nga kana bitang wala ka eskwela. Naay usa ka batan-on nga gipangita gyud ko ato kay nablis siya sa paminaw niya sa ato ang programa sa radyo. Nya gipangita ko niya kay ganahan kay siyang maminaw sa pulong sa Ginoo, pero ang singgit siyang kasing-kasing makakat-on siya pagwali. Unya ang problema kay di siya kaila og litra. Bisag mabanggaan sa litra di siya kaila. Kay wala gyud siya kaagi bisan grade 1 kuno. Nya tinuod gyud nga di gyud siya kabasa. Ang akong gibuhat, ako siyang gitsuturan unsaon pagbasa. Balik mig abakada, oo, babibibubo, akong gipaila ang unsang litraha. Tanan-tanan. Hangtod na kabalong mubasa na og mga nga amahan, kabalo na gyud siya mubasa og Biblia.
O niya, nakalitra magkawagtang, siguro ni uli to kay taga Negros man to siya. O niya, daghang ka isang testimony nga, nakagisag dingge. O niya, ang nakapabuhi Gregos dingge, ang iyang lula kay mainampuon. Unang nangita gyud siya og nagipangita gyud ko niya. O niya, I hope anay pray nga kato siya nakaalagad na karon si Ginoo kay maotoy ako ang gidasig niya nga bisag asa kabdong ayaw kalimti ang pag-adtog simbahan unya pagkat-on og mga wali. Si Josephine Vicente matud pa, good evening pastor. Si Eljon Mamuosog mayong gabi. Si Kilisti Pargan Ribas Ribulin. Ako pastor kay gihimo jud nako imong programa nga kanang mura ba og nag-eskwela ko kay ako jud isulat imong mga wali unya ako tun-an. Salamat kaayos Ginoo. Ay kung okay nimo apil og sulod sa ato ang basic pastoral training para mas makuha nimo ang gikinahanglan gyud nimo sa pag-alagad sa Ginoo. Si Dimple Escartin, kumusta pastor? Apil ka kanunay sa akong mga pag-ampo. Praying for me pastor, please. Maricel Henriksen. Sige, no. Salamat kay sa Ginoo. Paday na mong gidalas mga pag-ampo. Labi na gyud ang atong igsuon Sister Maricel Henriksen sa iyang mga sitwasyon karon. Si Job Caballes Hipos, ang wali sa pastor namo dire sa Malaysia. Malayo mauna nga maminaw ko sa mensahe nimo kay Bisaya, makasabot yun ko. Okay, naaday kas Malaysia, no? Sige, padayon ra paminaw sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Si Jerome Borden, good evening pastor. Si Idney Obsima, maayong gabi pastor, request ko song imuha nga kompos lahutay o palihog lang ko og klaro asa ang taas og paubos pastor kay gusto ko makakat-on ani nga kanta ha. Anindot na lang tuturan na lang tikaw, no? Ini Obsima, tuturan na lang tikaw ani. Si Liti Gondaya, good evening pastor, God bless always sa imong wali pulong sa Ginoo moy atong kinabuhi, amen. Si Ricky Rakasa, unsaon man pagdala sa ginikanan nga sila mismo wala magtagad sa mga mensahe. Nakadungog sila sa imong mga mensahe pastor pero wala gihapon sila magtagad sa pagsimba. Padayon ra nato silang iambo samtang buhi pa napay pag-asa. Maura gyud nay pinaka-importante natong buhaton para nila. Ingon kita nga sumusunod kang Kristo og nag-alagad kaniya. Si Johnny Boy Mondihar, good evening pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong kinabuhi nga padayon gigamit sa Ginoo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Oras sa itong programa alas 7:51 alang sa mga nag-request dili lang usad ako mataga og pagtagad kay kinahanglan ko nga manamilit tungod kay oras na pod sa ako ang pagbanding usa sa ako ang mga anak kay sahay dili kay nako sila mabanding kay programa ko sa buntag while nagprepare sila sa kuan kanang ako ang nag-prepare ang akong asawa para sa ilang pag-eskwela. Hatod lang ko, pagkahuman uli na sad, tuwa na po sila sa eskwelahan. Unya kuhaon ako sila, mamalandong na sad ko diri, ni atubang na sad ko ninyo. So inana, unya ngunang nisugod kog sayo mga kaigsunan para pod inikalas 8 ato na pod ning panamilitan. I hope sa ato ang panag-uban daghan mo kay nakatunan ug ang inyong nakatunan dako kay ning makaabag sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw ni kalimti ug ayaw ni ibaylo ni bisan kinsa. Ayaw tuguti nga maguba ang imuhang pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo sa kinaiya nga dili makatabang kanimo. Mag-ampo ta mga kaigsuonan atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo ug sa mga pulong nga atong nadunggan sa atong panag-uban. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pagtudlo ug pagpanalangin kanato. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe. Nga diin imong gisugilon kanamo ug imo kaming gitudluan ug imo kaming gimaymayan sa angay namong buhaton ug angay namong katunan samtang kami nagapaabot sa imong pagpalit. Salamat sa imong pagkamaayo
Kaya imo kaming giamuma sa imo mga pulong, ug imo kaming gilig-on sa pagbuhat nga mapadayonon, din adunay paglahom ang among mga sakripisyo kay ikaw nga Dios nga magilagaran mo ganti manining tanan. Samtang kami mamahulay, bless kami. We declare blessing sa matag usa nga matinud-anon. Din ang kalipay kalinaw sa pagpaambit sa mga panalangin nga imong gihatag kanila. I declare blessing ato kanila in Jesus name. Amen. Oh, amen. Dalaygon ng Dios mga padaynog panalangin kining igsoon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pagingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo